Maayong adlaw, mga binati ug minahal kong matalomnon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, karon ay November 5, 2021. Ako magaingon. Ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa lungsod sa Matalom. Adi kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalom. Mo na itong matong guys. Ganun man guys. Nga, aga to din ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, ang among lungsod open kini alang sa tanan. Sa atong ganahan maghi